Di na may nana ako mga hotel guest dere. Naani sila buhaton so ako like Hi, America, perfect na naman. Unsa mo karon? Masagaw sila tubig. Sige. Okay, let's go. Mao ni ang buhaton dere sa Amerika kung masagaw sa tubig. Drive pa ka, di ka matakaw mag-drive. Oo, style kayo. So we're gonna show you how to do how to get water in America. Oh, yan ang usa. Busit belt kay magpanta. Sus, kalimot na sa seatbelt eh. Ako, Pilipinas pa Ang Pilipinas Ano siya? pwede Nakalimutan naman sila ang seatbelt. Pwede naman din mag-seatbelt sa Pilipinas. Kailangan mag-seatbelt jud ka din eh. Kay di ka mag-seatbelt, sus. Kuan, tagaan ka og ticket din eh. Yeah, so buka na din eh basta mga November. Kapit na mag-snow. Karon ko nung sa to day? Thanksgiving, mag-snow. Kanan ko. Ay. Oh, ayan na ang gwapong nakita na. Hindi, video to naman sabi ko kaya. Sa natin, sa magkuha ng tubig sa Amerika. Oh, ayan ang gwapong-gwapo namin na neighbor, Kuya Ronnie. Tingnan ko. Sige kuya, 8 ka buok. Ano na O, ipakita ko sa iyo na 8 ka buok points. Kuha na siya. $2 din so sa Pilipinas, 100 pesos, no? Oh. Mao na niyang sa gubanan ng tubig din Oh. $2. Oy, pistig na nimo kana. Oh. 5 gallons wala kita say. Oh, 5 gallons. Kuha nimo na sub. $0 man. Zero credit man lagi, pila may mga butang. Na guys, na kuan na, naguba na ang kuan, na resulta na. So diyan na guys, timbalik kami sa abot eh. Nadumalas ang ako sa kuko. Ano? No. Oh. Wala gyud. Sa may kasulti ni mo dito na di malas man ta sa tubig, na ako na lang. Ha? Oo. Ayaw lang butang. Okay, kuan man tutungan. Oh, mga Germanas man din. Adi dili. Total amount daw tayo dito. Total amount. Basta lang to. Mara na. Isa. Tanawa, signature na required. Ang isa. Customer copy ka ni mo hani. Mas kailangan. Sige. Sige. Tara, alis sa kadiri. Ano ta? Magduwa sa mga sugarula. Ang mga gipa di malas. Sa may kasulti nimo nga nakadaog ka og. 3 minutes. Kana. Oops, I'm some done. Even how much is the gig? Push. Let's go. Agyod, wagi tubig na hitabo ning among lakaw. Pero nato, kung kapalit ng pagkaon tubo. Wagi ang tubig, wagi. Nakita na yung malas.
ni kay wa may tubig. Ako na lang di wa may namin tubig ani. Ang ingon ni pero ron eh. Inom lang ko beer.